Ang astenopia o gikapoy nga mga mata usa ka biswal nga kasamok nga mahitabo sa hanap nga panan-aw o pagadawat sa panan-aw tungod sa sobra og dugay nga paggamit sa muscular component sa eyeball. Unsa ang mga tambal alang sa gikapoy nga mga mata? Aron makunhuran ang mga sintomas nga konektado sa gikapoy nga mga mata, kasagaran igo na nga mga pahulay ang mga mata sa pipila ka minuto pinaagi sa paghunong sa mga kalihukan nga hinungdan sa kakapoy sa mga kaunuran sa bulbar, sama sa pagbasa, pagdrive, paggamit sa mga electronic nga aparato. Kung sa laing bahin, kini nga simptomas tungod sa usa ka pathological nga condition, ang pasyente kinahanglan nga mosunod sa therapy nga gipakita sa ophthalmologist. Sa katapusan, aron mapunggan ang pagpakita sa mga sintomas sa gikapoy nga mga mata, posible nga maghimo pipila ka gagmay nga mga lakang pananglitan, paggamyan ng kahayag nga intensity sa mga electronic device, hataging imong kaugalingon sa kanunay regular nga mga pahuway, lubricate ug moisturize ang mga mata gamit ang artificial nga luha, limitahi ang adlaw-adlaw nga paggamit sa mga teknolohikal nga aparato. Magkita ta sa Med4Care!